Magmimisa, waray man hiya lugar, napugos ang padi, adto na lang magmimisa. So, gindaraan, mga ini nga mga kandila, ang mga so, hapit na magtikangan misa, ang una nga nagkaabot ang mga choir. Oh, mga choir. Ang mga choir, may dara nga gitara, dara niraan keyboard, kay bago man nga lugar. No? Jesus, dito ngayon, hampurtahan hito nga club, nga night club, may ada dito pikoy. Itong pikoy nga nakakayakan. No? So pag-abutan mga choir, nasirangan pikoy, hala, ang mga singer, bag-o. Bag-o kuno ang mga singer, kay bag-o man nga mga nawong. Sus, ani kaduhang en mabot kay mga lay minister. No? Mga lay minister, anira lay minister dito kay mga busok, mga dagko. No? Siringan pikoy, hala, ang mga bouncer, bag-o. Itong bouncer, amit tiyaan, nagpapasipay kung nagkakahubog na, di ba? Nag-aaragway na. Ilog-ilog na itong microphone. Nasingan pikoy, hala, ang mga bouncer, bag-o. Ani katulong ay mabot, ang mga lictors, no, inihira. May mga bado ng mga puti, kay mga lictors, ang pikoy, nasiring ang pikoy, hala, ang mga waiter, bag-o. Ang mga waiter ba? Ang katapusan ngayon mabot, ang padi. Ang pikoy, sigan, pulakat-pukatan mata. Pag abot ang padi nga, dahatungod ang pikoy, nasiring ang pikoy, hala, ang customer, amo lagi hapon. Ay, Diyos. Ang customer. Kasi, hala. Nasiring ang pikoy, hala. Waray ko daan ay makayakan ang pikoy. No? Nasing, hala. Ang customer, amo lagi hapon. Nasakpan ni Padre. No? Ha-TikTok ko lang ito yan nabasa o nakita, ha-TikTok. So, kung tinuod man o diri, pati ang hira. Oh. Anak kon buti pasabot mga kabugtaan ko nila kan Kristo, hino ba din aton itong waray apan? No? Kita nga tanan, may daapan. No? Amo nga ni kinahanglan naton ang kaluoy han Dios. Yan ang adlaw, mga kabugtuan, isasaurog naton ang assumption, ang pagpasaka, halangit, han mahal na birhen. Kung ang nga tanan nga katawhan aadahan kinaiyahan pag pinakasasala, salamat sa Dios, may adahiya binuhat nga waray dumit hinsala, nga aman mahal na birhen. May tungod nga ang lawas san mahal nga birhen siring paman, absolutely holy and perfectly pure, kay ginandam hiya nga agian ang Diyos anak. Diri karuyag han amay nga madunot hakamatayon ang iruy han magtaralwas. Kay waray dumit o waray bahid han sala. Amo nga ni nga igin sa kahalangit ang lawas o kalag ang mahal nga Birhen Maria. Ang harangdon nga amo ang Diyos ug ang mapaubsanon nga aman mahal nga Birhen nagkita, nagkausa. They merge the sublime and the humble. Amin ni tingali ang pinakamaupay nga gasa han kalibutan nga ginpadarangat to halangit ang mahal nga Birhen. Kay waray hiya dunggit han sala. Ini nga talagsahon nga lihok hin pakigsangkay ang tawo ngan Dios. Ang harangdon nga Dios ngan ang mapabsanon nga tawo nagtagbo. Amo nga ni mga kabuktuan, ang upod han mahal nga Birhen. Umupod nga ni kita han mahal nga Birhen. Umupod kita hiton paglakat, upod naton ang mahal nga Birhen di dayton panaw, may ada kasiguruhan hiton aton panaw dinhi ha kalibutan. If we walk
with Mary prayerfully. May ada kasiguruhan iton aton panaw dinhi kalibutan. If we walk in prayer together with the Blessed Mother, kinahanglan makaangbit kita han pagkapuno han grasya han mahal nga birhen. An iya pagka-Immaculate Conception, single privilege adto ha iya. Iya la adto. Mahal nga Birhen Maria. Pero itong pagkapunuhin grasya, mahal nga Birhen, hikita, pwede kita mapuno hin grasya. Natuod ka mo? Pwede kita mapuno hin grasya. Sige daw. Damin oro nga mga title. Iton naadahaton mahal nga Birhen. Usahay iton mga title is associated with the place Fatima, usahay itong nga lugar, Guadalupe, Lourdes, Akita. Pero kining tanan nga mga ngalan sa mahal nga Birhen. Apan kalabot niini ang ngalan sa mahal nga Birhen nga ginganlan siya sa anghel ang iyang pagkapuno sa grasya. Dili nato ni malimot. Yan na, sige daw, mapakyan ako ha iyo. Alsa iton iyo kamot, may dakoy yayakan, alsa iton iyo kamot kung tinuod ini. Ha? Mag-uuyag kita para diri ka mamanhing nga turog. Sige daw, ang akong mama, guwapa, mahusay. Alsa ang kamot kung tinuod. Sige daw. Ani mo nanay, mahusay. Sige, alsang kamot. Uy, iton diri nangangal sa magraksod iyo mama. Ang akong mama, mahusay. O sige. Ikaduha. Ang akong mama, buutan. Aber, uy, maupay kay nagtitikada mo. Okay. Sunod. Ang akong mama, maayo magluto. Damo na. Goy. Damo na. Sunod. Ang akong mama, galante. Dili ko repot. Gamay daw. Gamay daw. Sige daw. Ang akong mama, kugihan. Baa kadamo. Mga kugihan ang mga mama. Ang akong mama, tabian. Alsa, patampaluhon ka na mo mama, paada din natin mo tapad. Ako. Sige daw, hinuman na iyo ang pito. Nakaalsahin pito. Nga mga kinaiya o mga pangutana. No? Kinsang makaingon nga ang tanan niini nga kinaiya naa sa akong mama. Sige daw, may daka mo, pito nga kinaiya sa akong mama na anak, no? Kay kung ang imong mama, imo nanay, anay kinaiya nga niini, nga akong gipangutana, makaingon kita nga mapalad ka, buinas ka, kay ang imong mama, puno sa grasya. Sige daw, hinuman ang pito. Kung maray kulang ang iyong mama, awat to sa duha, puno hingrasya. No? Tingali, di man po ta makaingon nga ang atong nanay gipanamkon nga walay sala. No? Kaysa ako pa man giingon, single privilege lamang kadto sa mahal nga birhen nga gihatag sa Dios. No? Wala na ilaing tao nga gitagaan sa Dios ngayon ato nga pribilehiyo. No? Ang pagkawalay sala. Pero ang atong inahan, di man tingali mga imakulada, pero pwede sila mapuno sa grasya. Pwede kita mapuno sa grasya. Kay unsa man di ay, ang usa nga pangutana nini, unsa man di ay ang tao nga puno sa grasya. No. Adunay usa ka pari nagingon siya nga adunay tutulo nga mga kinaiya nga makaingon kita nga puno siya sa grasya. Kung may da kita hini nga tulo nga kinaiya,
sama sa mahal nga birhin, mura kitag puno sa grasya. No? Nakighiusa kita kaniya sa iyang panaw, sa iyang pagkapuno sa grasya. Okay, mauna ang mga kinaya. Number 1, paminaw ka mo. Una nga kinaya is attractiveness. Ingon kini nga pare. Attractiveness. Iton pagkamadanihon. Pleasant or makapahimuot. Tanawa, bisag asa nga imahin sa mahal nga birhin na akini nga kinaiya. Attractive kaayo ang mahal nga birhin. Makapahimuot. Madanihon. No? Makita ni nato sa mahal nga birhin bisan sa nawong sa mga imahin niya. No? Pleasant, makapahimuot, malipay ta sa pagtanaw. Di ba? No? Magbalik-balik tagtanaw, magbalik-balik tagdebosyon sa mahal nga birhin sa iyang kagwapa, kahusay. Nganong attractive man? Nganong mahusay man? Mahitungod nga kanunay malipayon. Permi malipayon ang mahal nga birhin. Naa siya'y kalipay kanunay. Kay kung musdot ang imong nawong, tanawa, mahusay ba o diri? Sige daw. Pag minusdot daw permi. Iton aburrido ka ba permi? Mahusay tim nawong diri. Bisan pa ito nimo lukpunin lipstick iton imo nawong. Basta ka aburrido, di ka mahusay. Di ka gud mahusay. No? Amo ito iton mahal nga birhin, mahusay hiya. Because may adaya permi kalipay. Mahitungod niini nga kalipay, iya kinigisangyaw. No? Ang iyang pagkainahan, dala ang kalipay niya kanunay. No? Dili niya masukol ang mga butang nga nahitabo sa iyang kinabuhi. No? Example, ang nga mamahimo kang inahan sa Dios, sus Ginoo. No? Dako kaayo ka na nga grasya. That's why malipay siya. Usahay, nangutana po ng mahaling birin, unsaon man ipaghitabo nga mga butang. No? Sabot nga sa mga hagit, pagsubok bakaha sa kinabuhi, malipayon gihapon ang mahal nga birhin. Taliwala sa mga kalisod, mga hagit, nga atong pag-aagian sa atong panaw, no? Kinahanglan magmalipayon gihapon kita. Napupuno hingrasya. No? So, asa man magsugod ang iyang kalipay, ang rason sa kalipay sa mahal nga birhin, ang iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Nga kanunay niyang gidala, kanunay niyang kauban. So, ang pagkamadanihon, no? Bisan dili gwapa ka, bisan dili ka gwapa, basta malipay ka pirmi, mugwapa ka. No? Oo di, uy, maluya mang tubag, oo di, dili ka mo gusto nga magwapa mo? Ha? Ay ta, kinahanglan magwapa kita, mahusay, madanihon, because of Jesus. Amo ito nakaka-attractive. Ikaduha, nga kinaiya, nga puno kahin grasya is kining compassion, kining pagkamaluluyon. So madanihon, maluluyon. Adunay kaluoy sa iyang isigka, ingon. Sensitibo sa mga panginahanglan sa iyang isigka, ingon. Nga kanunay, naay ikahatag, unay ikatabang, ngadto sa iyang mga isigka, ingon. Labi na sa panahon sa mga kalisod. Dinhi, gipakita sa mahal nga birhin ang iyang pagkasensitibo sa mga panginahanglan sa uban. Nahanonomdom kamuhan wedding at Cana, nga nawarayan hin wine, ang karaslon, ang kinasal. Ano man ginbuhat tan mahal nga birhin, nakahibarohiya nga makaarawod, mauwawan ang gikasal, kay nahutdan og wine. Kung sa may gibuhat niya, sensitive kaayo siya sa panginahanglan. Ning adto siya sa kang Hesus, sa iyang anak.
ning hangyo na ubusan sila og wine. To be compassionate in the midst of selflessness. Ordinarily, ang tao, palabihon niya ang iyang kaugalingon ng mga panginahanglan. Di ba? Maumang kita permito, ang ako usa. Ang ako usa. Pero itong compassionate, itong maluluyon, palabihon niya ang panginahanglan sa uban. Ang tao nga nanginahanglan. Pero ang tao nga puno sa grasya, ang panginahanglan sa uban, mao ang iyang priority. Aduna tay kaluoy, kundili lamang kaugalingon ang atong gihunahuna. So iton pagkamaluluyon because nakahibalo kita, sensitive kita sa mga panginahanglan sa atong isigka tao. Ikatulo, nga mamahimot ang puno sa grasya, kining perseverance. Kining paglahutay. Siring pa man kung may tiyaga, may linaga. Kung makalahutay ta, dili ta mobiya sa mga responsibilidad nga gisangon kanato. Nganong daghan kayong mga magbuwag nga magtiayon karon. Kay dili na makalahutay. Nganong daghan kayong mag-suicide karon. Kay dili makalahutay. Mawagtang ang Dios sa ilang kinabuhi. Ug mahitungod niya na dili makalahutay sa ilang panaw dinhi sa kalibutan. Mawala ang grasya diha sa ilang kinabuhi. Kung naatay perseverance, dili ta dali mobiya sa mga hagit sa kinabuhi, sa mga kalisod. Mao gani ang mahal nga birhen gikan sa pagsugod sa iyang misyon, gikan sa pagtawag sa anghel kaniya, kutob sa kamatayon sa atong Ginoo, bisan human sa kamatayon sa Ginoo, diha ang mahal nga birhen. Ang iyang paglahutay sa iyang pagigugma sa iyang anak. Ang pagkamalahutayon, mga kaigsunan. Usa sa mga kinaiya sa mahal nga birhen, taliwala sa mga kalisod, nagpadayon siya because of perseverance. Sa atong bahin, mga kaigsunan, usahay gani, muhilat ta. No? Mahitungod sa mga kalisod sa kinabuhi. Apan musukol ta, mulahutay ta. Mao kini ang makapuno kanato sa grasya. Full of grace. Na mga kaigsunan, ang atong mahal nga birhen puno sa grasya. But ipasabot, madanihon siya, attractive, maluluyon, compassionate, ug malahutayon. We can also be full of grace. Kita. No? Kung aduna kita ug pwede man pod kita nga mamahimong makaingon kita nga puno kita sa grasya. Punon kita grasya sa Dios. Ingon nga ang atong Ginoo, iyang giingon ngadto kang Pablo, my grace is sufficient for you. Igo na, igo ang grasya para kanato. Punon ta og grasya. Mapuno unta og grasya ang atong tagsa-tagsa nga kinabuhi, pinaagi sa pagsunod kanunay sa iyang kabubuton. No? Masinati nato ang grasya sa Dios, mahitungod nga naatay kalipay, maluluyon kita, ug makalahutay kita. Sa atong panaw dinhi sa kalibutan, sa atong pilgrimage dinhi sa kalibutan, uban sa mahal nga birhen, mamahimot ang usa kaniya kung kita puno sa grasya. Sigurado ang hantunganan, ang atong sangputanan, kung kauban nato ang mahal nga birhen nga puno sa grasya.
So we can also be full of grace if we are attractive, if we are compassionate, and if we can persevere always.